Ang dribble, dahil ika'y hardball, itodo mo. Hardball, kahit pa ilang ulit, sa init na nag-ingit-ngit, ligayang sagad langit, itodo mo. Hardball! Ang Hardbull ay gawa sa mga sangkap na herbal at natural. Mabibili sa mga butika nationwide. Produkto ng Brigada. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alas 10 na. Drama na. Unsay akong himuon drama special. Masubo man kag masadya nga storya sa gugma, pamilya kag kabuhi pagadramahon sa mga dili dramatista sa radyo. Starring Papa J kag Boy Nunoy. Unsay akong himuon drama special sa 95.7 Brigada News FM. Mayong aga Papa J. Boy Nunoy sa tanan ninyo nga mga official nga mga tigpalamatay sa inyong unsa kong himuon live drama. Segment ninyo sa Brigada Drive-Thru. Opo na mga dili dramatista pero mo drama. Boy Nunoy, Papa J. Subscriber ko ninyo sa YouTube. Thank you. Salamat kayo ka Brigada. Dahil nagbigyan ng jacket. Itago na lang ninyo ako sa pangalan nga Omar. Oh. Omar? Omar? Water? Water? Andamay ka man. Papa J. Boy Nunoy, 21 anyos lang ako. Nakatapos ako og kolehiyo, Papa J. Boy Nunoy. Adi ay, ha? Akong kurso, Papa J. Boy Nunoy, is about sa agrikultura. Agri tayo dito. Yes. Pero Papa J. Boy Nunoy, nakaobra naman ko sa mga government companies. Pero mas nalipay ko mag-obra sa mga pribado nga mga trabahoan. That's why nakasulod ako, Papa J. Boy Nunoy, diri sa isa ka. Gitawag og distribution company. Aba? Distribute. Ano ang... Ano gina-distribute na din? Ano ang inyong mga produkto? Nan. Masig pwede may makadistribute po. Nan. Ini ni Papa J. Boy Nunoy. Sulod sa kong pag-obra diri mga isa ka bulan og tunga. May nabantayan ako sa ako ang boss amo. Ano? Nga isa ka babae nga single pero may 3 ka mga kabataan. Abaw. Ha? May problema na kay Problema ba? single. Single, at least single. Problema ba ang may bata sa subungaw? Kana. May problema. Mas maayo gani na kay nahagbasan doon. Taragon mo do lang. Ang iyang kasing-kasing. Agay! Itago Oh. lang nato siya sa pangalan nga Loida, Papa J. Boy Loida. Nunoy. Ha? Uloy Na. 49 anyos na. Ha? Alamay. Si Loida, Papa J. Boy Nunoy, ang among madam, di ko mabala, Papa J. Boy Nunoy, nga amo na lang gid siya ka-concern sa ko, ah. Kung mga on me, iya kong kuanon. Iyang unsaon. Iya kong agdahon, Papa J. Ay, Boy abi Nunoy, ko nga mga gani. Pasalamat ikaw kay ginaagda ka. Hindi ka magkabalaka, toto. Sunod na, hungiton ka na niya. Sa kangilngig nga pagkabutang. Og magpuli kami sa hapon, Papa J. Boy Nunoy, iya kong kuanon. Iyang ano? Libre ho ng pamasahe pa uli. Ay, abaw, sana Uy, pagkatibay da. Hindi ka pa sina. Na. May mama ka na. May ate ka pa. May lula pa ikaw. Onsa ko no. Og kapin pa, Papa J. Boy Nunoy, og kami na lang duha.
Iya kong kuanon. Iyang ano? Iya kong lambingon, Papa J. Boy Nunoy. Ah. Pagkabuot. Og dire na lang ko to, Papa J. Boy Nunoy, kay iya na pod kong kuanon. Sa Iya na pod kong suguon, Papa J. ay Boy abi Nunoy. ko gani hiya na pod ka utos lukon. Amo na, Papa J. Boy Nunoy, nga tingala ang ako mga opod, Papa J. Boy Nunoy, nga amo lang gid na ka FC si Madam Kanakon. Nga bago pa man lang ko nga empleyado niya. Feeling close. Pero ang gusto ginako, Papa J. Boy Nunoy, nga babae, ang among ka-office mate, nga si Rika. Di ay ka. Ay, si Rika. Guwapa siya. Lami siyang bayhana. Lame kayo. Okay kayo. Papa J. Boy Nunoy, maragdili na ko makahawa diri sa nganing nga sitwasyon mo nang magpabulig ko kaninyo kung anong sakto na kong himuon. Para gini nyo maintindihan, Papa J. Boy Nunoy, amo niya mga natabo. Okay kayo. Mayo kay duty na nimo. First day nimo na eh. Mayo kay nakaabot ka na rin nga safety kompleto. Grabe po ka guard oy. Di, ano na ako ni pang 2 weeks na ako ni nga country sulod diri. Bao ba? Sige, naki-ID. Guard na ko ID diri guard. Maya. Sige, sulod na. Diretso na ni mo lang ko na kinapultahan diya ka kay nag-ambal to si Madam Socorgay na nga pag maabot ko nun ka kay wala pa man ko na siya kakita sa imo ha. Diretso ka kuno sa iha dito ka mag-report kay na siya mga gustong ipabalo sa imo mga kuan gon. Mga do's and don'ts din sa kumpanya. Diretso na. Ay, salamat kay God. Ano kayo kuan diri tinapay diri para sa imo ha. Ay, salamat kayo. Salamat ka. Sige. Takuha din yung kumpanya. Subong ko lang nakita nga. Napapagyapon ni mga Christmas lights na sa kilid. Sa pultahan. Itulak na ko ni pultahan. Biyap. Ay. Good morning, ma'am. Good morning, dong. Unsa tong ako na donggandong ha? Dako kayo ni kumpanya. What do you mean? Ma'am, ang akong ginamin, ma'am, ang kining kumpanya na akong gitrabahoan subong nga malipay ko diri kay dako ang paghatag ng importansya sa mga empleyado, ma'am. Ay. If you don't mind, dong, nadunggan ako na to. Pero kung gusto nimo, tinuod na mas dako kaayo ning akong kumpanya. Pero kung maila-ila nimo ko magdugay na tado, mas dako ning ako Kining akong kumpanya kag ikumpara sa ako kining kumpanya ko ugat pa lang ina. Anong ginamin mo nga kumpanya mo, madam? Yes. Maunahon ng imong kumpanya, di ba? Dili lang ing anito. Napay iba? Oo. Na ako'y kuandiya, na ako'y daga-export ako og tuna. Madam? Daga-export ako og tinapa. Pero kanang gusto na akong i-export do, kanang imong salmon. Wala pa ko'y salmon, madam. Trabaho bitaw ko diri sa inyo, madam, para lang... Ay, sorry.
Ay, abigay nila kung isa ka sa mga kliyente namon nga nagasupply sang mga salmon sa amon, ha? Wrong info di ay ang nakuan sa akong siksitari. Lahi to, ma'am. Lahi to, ma'am. Ah, Katutong dito kay, konto, ma'am, kay Jubal Dats. Jubal Oh, Dats. namati siya subong. Yes. Si Jubal Dats Dats. sa, Jubal Dats, sa Datuon Bake Oo. Shop. O si Madam Pero Lornet. mas nindot pagid na kung naminaw sila, mupatot pagid silang tako. Oh. Karang Jubal Dats, ha? That's the way, Jubal Dats. Masarap. Jubal Dats, pandesal masarap kahit walang harina. Ate, sige, what your purpose to me? Ay, hambal mo ko itong gwardya, ma'am. Diretso do ko diri sa imo. Kay ihambal mo daw sa ko ang mga ulobrahon ko, madam. Ay, ikaw gali ang nang-apply. Ma'am. Ako, ma'am. By the way, ako din si Omar Makabudbud, ma'am. Omar, what's a taga- beautiful name? Taga diri lang ko, ma'am, sa may Agreda, ma'am. Relative mo ba si Kwan, si Pipoy Kanakan? Ako siyang kuya, ma'am. Kuya Ay! siya, pero Oo. sa, ma'am, sa... Lahi di ay mong nawunga. Pero ang inyong mga profile, mga gwapong tao. salamat kayo, ma'am. Mahuya mo ko, ma'am. Kano-ano mo si Jonal Gregory Corpus? Ay, kapitbahay lang yan, ma'am. Actually, doon lang boarding house niya, ma'am. Pero nagkakilala yan, ma'am. If you don't mind to, dugay mi ana. Dugay? Anong ginawin mo nga dugay, ma'am? Dugay na mig ila-ila ana. Oo. Kanang si Totong Puskablo Factor, di ba dira na sa kwan sa purok si Kangkang Street na daila, ha? Di ba? Kilala na po mo ni Tutong Puskablo, ma'am? Kilala ko na si Totong. Oo. Mahilig man na siya sa mga tutong. Amigo yan, ma'am. Ay, amigo di ay mo, ha? Ikamusta ko, regards po ko, Sige, ha? ma'am, sige, ma'am. Oo. Atong iyang tricycle nga, pugi kayo. Pugi kayo. Nakasakay na ka ato. Ay, sakay lang to. Grabe sakay na ako sa iya. First bit, Nakasakay na ka sa driver. yes. Nakasakay ba sa tricycle? If you don't mind to, first meet pa lang namo na ni Totong. Iyan ako anagi kwan, gipasakay og tangke. Parang neneng Pero dili Amo man ba, siya ma'am? gusto, kay base magupi daw iyang tangke. Tangke, oh. Iya kong gipasakay sa iyang tapaludo. Grabe gani si amigo Tutong ba? Ay, pero dili mo maglayo ana ni Totong. Gwapo Anong pud ka. O diba? Ma'am, Unsa di ay mo gi-applyan dong? Ma'am, apply ko diri, ma'am. Calling, ma'am, Budigiro, ma'am. Ay, budigiro, ganong mo apply pa man kag budigiro nga pwede man kag ka-apply sa ako. Charot lang. Ikaw, ma'am ba? Charot lang ko. Millennials kay kag mga diskarte, ma'am. Pero, ma'am, i-promise na ako sa imo, ma'am, kung magbuot gid ko diri sa imong kumpanya, ma'am. Tanan nimong gusto, ma'am. Akong sundon, ma'am. Miski na Ay. ano pa na, ma'am. Sundon Yes, ko na, ma'am. amo ning gusto nakon. Way kakabalo, amo ning gusto nakon sa mga empleyado. Kadang gusto ko, sundon mo. Gusto ko sundon mo. Gusto ko, sundon mo. Bali, Sige, ma'am. amo ning imong nga kwano, imong nga resume nito. Ma'am, amo na, ma'am. Sige. Sige, ma'am. Dawat na ka. Sigurado ka, ma'am? Yes, kung wala kay kwantid to sa bodega, kung wala kay lingaw tidto, gusto mo mahilig ka sa kape? Ma'am, gapangapi po ko, ma'am. I-try ni mo ang Drive Max Coffee na ako dire. Okay po na sa manginganing edad, ma'am? Okay kayo na to. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Ha? Sige, ma'am. Ako Basi bahala, bakante ka unya kay naama kay break time. Sulod sige, ra ma'am. kaing no nimo gipatawag ka ni madam. Sige, ma'am. Sige. Sige, ma'am. Musugod ako O, kubra, sige, ma'am. ha? Sige, Sige, ma'am. sige, sige. Sige, ma'am. Excuse me, ma'am. To. Yes, ma'am. Bago ka mag-uli unya, basi pwede ibilin mo ang imong numero dire. Nadras akong resume, ma'am. Ay, Akong sorry. numero, ma'am. Sorry. O, sige, ha. Sige, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Bye-bye, Pogi. Salamat, ma'am. Yes. Mayo ni kay buot kay awang amo.
tama naka-break ni ko parts. Ikaw susudanin mo dia parts. Ay, di Brad, adobo 3 parts. Adobo nga kuha ni parts. Adobo nga katakway parts. Ato si amigo ni mo parts. Madulong na po din eh. Brad! Oh, pa social mo naman kay lahi mo na yung permisudan na. Baka na yung permisudan na. Ay, mga brother, mayo kay nagtipon-tipon na po ta dire. Mayo kay ikaw na po ta, may susurya na po. Uy! Guwapa kay nga babae, Brad. Ala! Uy, si Rika. Hi, Rika. Hello. Hi guys, good morning. Padamay ni babae. Nagkakaon na ka mo? Mga balagi, mga pa. Gusto mo, sabay na tanda ni mga naman na rin si Omar, di ba, Mar? Brad. Bago pa siya? Bago ning empleyado din eh. Hi, Omar. What a beautiful name. Hi, Omar. My name is Rika. Hi, Rika. Rika Parariho. Ako din si Omar. Omar Makabudbud. Dakoy-koy Junior. I'm Rika. Dugay na ko diri. Sa din ka na-assign? Budigiro ko, ma'am. Ba't sige nyo, nagapasaan ka? Lagi, ma'am. Madlaw-adlaw ko. Sige, pasa ng mga sako din na, ma'am. Okay, halata man nabi sa imong alawas Basi Omar, gusto mo pasanon mo man ako. Ako di ay, Rika. Ako, kaya takang Hindi ka na pasanon. tiyoy, hindi ka na tiyoy. Hindi ka na, bisan mag-an ka tiyoy, pero hindi ako Gusto ko si Omar, di ba Omar? Mamahuya man ta. Sabay na lang ka na mo, Rika. Sige, Rika, sige kung Omar, okay lang gusto mo. mo tapadan ta ka? Dili lang katapat sa ko, Rika. Kaya medyo ligwa pa niya ako. Omar, bisan wala ka sang sudan, siguro kung makita mo ko, sako lang guro timo mo. Rika. Just kidding, just kidding. Si, dili ta. Kapat na. Sige. Count na. Ano sudan mo dira? May sudan ako Adobo ini Ako yung sudan diri. adobo nga baringon. Gusto mo kaoyan kasi niya? Kauyong ko na. Na ako yung sudan diri, Ario. Papa, Sardinas man eh. Ay. Kao nga ni. Ay, nabit na. Ba? Mayo. Gusto ko ng Omar. Pero Omar, gusto ko ning maliban sa imong sardinas, gusto ko gining imong nga tinapapa. Pwede ka. Pag ganito na pag nagmusiganan ka. Tinapa mo, Omar. Rika. Bisan sabaw lang na Omar. Rika, na ako'y adobo diri, Rika. Hindi ako kauyon sa imong adobo, tiyoy. Gusto ko kay Omar nga tinapa. Di ba, Omar? Sige mo, na tayo para makabalik na sa trabaho na to. Si Madam. Mayroon to. Ay, may to, Madam. Ay, nagkaon na ka mo dira. Ayoko to, madam. Aray, pagkaon na pa mi, madam. Sige. Ay, bunlot. Yes, madam. Gitawag mo na atong bagong nga budigiro naton. Sino, ma'am? Si Omar. Ari siya, ma'am. Tawag gani siya pakatuan ni sa sakon kay pakaunon ko siya. Ano to, Brad? Brad, tawag ka ni madam, Brad. Bunlot! Brad, lahi ba na trick ni madam si mga, Brad? Dali lang ako na lang dira magawa. Ay, mayungot to kaninyo. Oh, yeah. Ma'am, may to, ma'am. Kaon to diri, ma'am. Ay, Omar. Sino ning upon? Ay, Rika. Si Rika, ma'am. Si Rika, Pwede ma'am. humanag pa, Rika, ng upuan mo. Rika? Hi, madam. Kaon, madam. Sige, madam. Wala problema, madam. Dari ako, madam. Yes, dira ka. Diyan ka nararapat at ako ang dito nararapat sa tupad ni Omar. Di ba, Omar? Ano sudan? Uy, Madam, Wala ka man sa Sardinas, madam. ay sus! Madam, Ay, sinasang sardinas. nga dito mo palingkod si Rika sa may punta, madam. Init kayo. Ay, hindi ka magkabala ka si Rika. Anan na siya.
Alangan ako dito papaling ko doon mo sa initan ako si Rika dire. Sino tag-iya? Sa bagay po, madam. Adi. Ayan, nagkalampag din na, Brad. Wala ka man siyang sudan. Ari, ma'am, sa linas, ma'am. Ari oh. Ari oh. Madam, mahuya mi, Hindi madam. ka pala maguya-uya. Ayaw na, madam. Hindi ka maguya. O bunlot pagkuha man di kay mo nga sudan. Ay, salamat kayo, ma'am. Ibilin ang Salamat. batikulon kagangatay kay Omar na. Are Omar oh, batikulon oh. Imo ni. Madam, O sinabawan ko gini. mahuya Pasabaw ako sa ka imo. gito to. Mahuya ako sa imo, madam. Hindi ka magkahuya-huya daw sa iban ka. Ay karon guni raton ko ning guni kusion ko ning labaw mo. Ayaw po, madam. Sabay na lang tagkao, madam. Ay sige. Okay lang, Gor. Oo. Okay lang, Dre. Pero by the way, Omar, first time na ininirabo nga, nagsabay ako sa akon mga empleyado. Ito, tol. Wala kayo ko kita na ni madam nga nagsabay nagkaon rin sa mga empleyado, tol. Kabalo ka bonlot. Kabalo ka nga daan. May mga tao nga nagapabag-o sa kasing-kasing siyang matigas ang isa katinuga. Di ba, Omar? Nagapati ka man sina, Omar. Ma'am, magapati ko na, ma'am. O sige, Omar, butangan ko pa ikaw sa... ma'am, gusto mo ni batikolon ma'am. kagatay. Ma'am, ayaw naman, mahuya ko sa imo, Oo, ma'am. hindi ka magkahuya-huya. Tol, ay naghuya-huya, tol. Tsansa na ni mo na, tol. Brad, mahula. Bonlot, keep quiet. Sige, madam, sige, madam. Don't speak when your mouth is full. Omar, Sige, madam, magkaon na lang ko. Tapos madam. ni Omar kakaon siya nga batikulon kag sa nga atay. Basi Omar, pwede mo man paako ng akon nga iwi. Anong ginambal mo nga pa ako ng iwi, madam? Paakon mo ang akon nga iwi ba? Ang iwi siyang manok. Di ka bala, Omar, di ka naman mabiro. Sige, madam, sige, madam. Ako bahala. Omar, bagay ba ako? Maganda ba ako sa make-up ko? Gwapa kay ka, ma'am. Wala ka kabalo nga nagpagwapa ako tungod di mo. Omar, bagay ba sa akon ang pula-pula ko nga lipstick? Bagay kayo, ma'am. Bagay kayo. Bagay, nagmatcha sa imo ang suot nga Ay, kon. Omar. Huwag ka kabalo nga mas pula pa din isa. Pandamay na ni. Marag Mas iba na pula ganisa. ning isa ko ka lipstick kaysa sa isa. Ang isabi medyo pa ni, medyo may pagka maroon. Maba na itong kanta, ma'am, nga, mas pula ito, mas pula. Ikaw. Sige naman, mga ano ta, ma'am. Brad, Oh, kaon na sige, din na, sige. Brad. Oh, kanon pa dugangin Sige, na. ma'am. Sige, ma'am. Salamat Pasabaw ka dito. Totoo, Omar. Ma'am, Pasabawin ng imo nga balinghoy. Totoo, Omar. Pasabawin ng imo nga balinghoy aron hindi mabulantikon. Brad, pansin ko na ni Madam Brad. Lagi na tama ni mo, Brad ba? kung ibalan ba kung ano ang himuon ko, kay marag, halos tanan na lang, ginapatawag ko niya permanente. Taod, tawag ko niya. Tapos, sa bayog kaon, pansin niyo ba itong liga na law? Tupay mi ni Rika. Bigla na niyang, tawa si Rika, tapos, nagbulos siya. Kulang na lang ba, hungitan ko niya, tapos hambal niya sa kuha, Brad. Tagton ko daw ang iyang iwi. Kadamay ka, Brad. Muna kinang panahon lagi, Brad, nga. Ikaw, sa bagay, Brad, single man na si Madam, pero may mga bata na. Pero kung ako ni mo, Brad, sukta na lang si Madam. May lula ka na. May nanay ka pa. May amo ka pa. Butang eh. Brad, iba gina akong gusto, Brad. Sa ako na si Madam, gusto gina ako si Rika ba? Kinulat-ulat yung kay Dres sa gate, okay? Ma-out na turon.
Sabay na lang yung pag-uli, Brad. Diskartean ako to. Omar! Ah, Tabang! Omar! Tabang, ari na ako sa gate. Naipit na ako sa gate. Abrihanay! Brad, dalito, Brad. Tandamay ka. Tabangin niyo ko ah. Dali lang. Tabangin niyo ko ah. Dali. Sa wala-wala jutay. Na ano ka? Ay, naipit ako sa gate. Ambot sinyo nang sunod sa akon. Ano ang imong palda? Bibi. Agay! Butongon ko. Ya. Water! Natanggal na. Ay, salamat gid Omar. Sunod din ka na mag-agi dira. Dito ka mag-agi Bakit sa sino piyak ko. nagipit sa akon sa gate? The remote man namin ng gate. Kag isa pa si... May sensor. Si madam lang abi ini makakuan iya. Ang dami si Maka-access sa gate. Siguro, siguro sa nagatanaw kay... Biglaan kita sa siguro. CCTV. Brad. Dari kita mapalipot kita sa tamburong para hindi ta makita sa CCTV. Sige. Brad, din ka. Brad, wala lang kukuli, Brad, kay... Bala mo naman, may diskartehan pa ko, Brad. Sige, Brad. Good morning, Kikwan. Kilala mo si Toto Briggs. Good morning, Toto Briggs. Anong good morning nga? Gabi na. Gabi na gali. Omar, Bayo nagina kay- ka pa? Okay, na pa ako nagulat sa imo ha. Ang bike mo, may arangkasan ba tong bike mo? Nato. Para to sa imo, ibutangan Ah, ang kasan to. Ikaw bala, Omar. Kabalo ka nga daan. Si Papa Abi nag-text hindi saka dulong subong sa akon. Ako na idulong sa imo ha. Pero makataglad ning bike mo nga ang Kaya kasko pamatulas? Kaya ni. May kuali, may... Tawag sina? Ano na, turbo? May adjustan ni. Amo ba? Oo, change gear. Pero, Lapit lang ako sa balay ni Oriel. Kilala mo maguro na. pero... Basta makatakla ning bike mo ha, pamatulas ha. Taklad na. Ate, sige Omar. Pero... Rika, may hambal tani ko nimo ba? Nag-overtime magali ka mo? Overtime eh. Ay, Pero may hambal ko alas nimo ba? 11 na gani. Oo, nag-overtime man kami. Sige, ano na ang hambal mo? Malabi ka sa kuha nga. Dugay na ta kang crush. Ikaw bala Omar, hindi ako pagjaminga ha. Anong dami nga? Damo na kamo sina nagambal sa akon ba? Una, ang nila nga, nag-crush sa akon. Damo to, gitagaan akon sang tsansa. Sa tuod gani, 22 na gid sila tanan gintagaan ko sang tsansa. Kung supunon guro, halin sa round ball, hasta sa baryo 8. Ang kalabaon sang ilang pagigugma. Nga ginigugma ko man sila. Apang, ilang gibalik sa akon. Tungod kay gwapa ako, amo lang nila sini. Pasakitan? Rika, kung ako'y mo taga... Matapos ang tanan, ila kong pasakitan. Kung ako tagaan ni mong tsansa. Isipa bala Umar sa 22 sa ila kung gumatigayon ikaw, ka 23 na. Pero gusto ko tani Umar ba? Hasta nakid lang sa 23. Ako na gito. Ah. Ako na gito ang panguli. Pero Umar, wala ka kabalo nga. May gusto man ako sa imo. Tinood ka. May gusto ako sa imo. Gusto Sino mo man ako, pero may nagapugong abi sa akon eh. Ano na kapugong? Kag isa pa, kung padayunon ko ni siguro, sa isang iglap lang, mabag-o na nga akon nga pangabuhi. Anong buot mo hambalon? Umar, gusto mo ako, gusto taka, pero hindi pwede. Anong dali pwede? Sultiro man ko. Dalaga ka man, di ba? Oo. Pero, Ano hindi pwede? pero, hindi akong babae nga para sa imo. Kay tungod, Umar, may nagapanag-iya na sa imo. Ano nagpanag-iya? Wala ko'y girlfriend. Oo, tuod nga wala ka sang girlfriend, pero may nagapanag-iya na sa imo kag budlay abi siya banggaon eh. Sino na ang ginaambal mo, ginamin mo? Kung sa pahunit-unit lang, Umar, perdi ako sa iya. Si Madam. Si Ma'am.
Ay, hindi. Si Ma'am Loida, Omar. Wala may relasyon ni Madam Loida. Oo, wala sang relasyon gani, pero si Ma'am Loida, abi, interesado si Ma'am Loida sa imo, Omar. Omar, tsansa mo na na, Omar. Tsansa mo na na. Gagisa pa dalaga man si Madam. Dalaga si Madam, pero 3 ng iyang bata. Pero hindi ka magkabalakam, hapos na lang sinapagtarakag na hagbasaan na. Omar, gustuhon man akon nga mangin kita, pero Rika. hindi pwede eh. Ah, Hindi pwede. ba- Kag-isa pa, di ba? 4 years graduate ka man. Kagaling ka sa gobyerno nga. Nagbudigiro ka lang. Diri ko nalipay. Diri ko nalipay. Sa bagay, Omar, kung di ka malipay yun, ipadayon. Kung diin mo ituon. Pero, Rika. Pero Omar, hindi pwede. Pero, Rika, gusto ta ka. Hindi pwede. Gusto ta ka. Mabutang sa ital-ital lang akong kabuhi. Omar, kung ipadayon ko, ini ang pagigugma ko sa imo. Pero gusto ta ka. Kabay pa kung tani nga, maintindihan mo ako. Pero gusto ta ka. Nagmamahal. Jessica, so. Pero, Rika! Bye-bye, Omar. Rika! Malakad na lang ako, hindi na ako mag-bike. Rika, gusto ta ka. Gusto na ka, Omar, pero hindi pwede. Rika! Uy! Pwede, Omar. Hindi pwede. Madam, nga gipatawag mo ko nga. Tapos naman ang obra ko, madam. Muli na tani ko. Gipatawag ko ikaw kay... Nakitaan ko kamo kagabi ni Rika. Kag nag-istoryahanay kamo sa tamburong, wala kamo kabalo tidto nga may microphone tidto. Klaro sa akon. Madam, grabe na ginani mong pag-spice ako, ba? Pero tama to. Tama ang nanging desisyon ni Rika. Pungko anay to, pungko. Sige, madam. Oo. Madam, Pasensya ka na kay isa lang ang bangko diri. Palihog, isa ra ang pwerta. hindi na napagilak, madam. Kandaduhan ko na ini para wala na siyang may magkapalagyo pa sa akon. To, prangkahon ko ikaw to. Sige pungko dira kay dugay-dugay patigahan ning ice kay masabak ako. Pagkatapos magtiganing ay ibutang mo sa pitsila kay timplahan tas ang idyos. Madam. Diyos ko, Lord. Madam, kung nakay gustong himuon, madam. Palihog lang, hindi na pagdayon na, madam. Hindi ka magkabalaka to. Nga. Wala ko sang mahimuon sa imo. Madam. Istoryahan ko lang ikaw. Kagpapilion. Pero nga. Prangkahon ko ikaw, Omar. Nga mo ka ng Omar! Prangkahon ko ikaw. Nga mo ka ng suot mo, madam. Omar! Nagaralain gid ako. Ano ang ipakaon mo sa ako, Omar? Nga patay na ako sa imo, aw. Madam. Sa 27 anyos ako nahimong balo, Omar. Wala gid siyang lalaki nga may nakapakilig sa akon kundi ikaw. Ikaw lang Madam. gid, Omar. Madam. Ikaw. Ang pag-ibig. Pag-ibig ko, minahal. Sa puso kong nalumbay na kay tagal di na nadiligan, Omar, ikaw. Madam. Omar,
Di ta ka maintindihan. Anong ginambal mo? Kaya ko ihatag ni mga properties ko sa imo, Omar. Basta diri ka lang sa akon. Madam, Wala naman ako nag-aspirar nga mag-upod kita, mahimuon pa kita. Wala na ako nag-after sina Omar, kundi ang akon man lang. Gusto ko ikaw nga sa diin ako. Ara ka sa akon panulukan. Updan mo ako sa kasubo kag kalipay, Omar. Hatagan ko ikaw sang mataas nga posisyon. ano nga posisyon na, madam? Ang 67, 68, 69 nga posisyon nahatag ko na inatanan. Ikaw, Omar, ang ibutang ko sa 70 nga posisyon. Ano kaya klase nga posisyon na, madam? Basta, Omar, Kung 69, palagaalang ako, bali-bali. Omar. Ang 70. Papalapit ako sa imo. Aksyon ko ikaw. Madam, ayaw, madam. Aksyon ko ikaw, Omar, sang mahugot-hugot. Pero, madam, dali lang. Omar, kung pwede Ano? lang pugaon ko ikaw, Omar. Madam, ano ka ng suot mo? Nga nakaspagiti ka lang. Nga nakatiba ka lang. Wala ka kabalo, gada ka spaghetti ako. Kag nga, dali lang. Masahot ako sa imo. Kag nga may tubo sa tunga. Wala ka kabalo, gaging preparasyonan ko, ni kay ma-intermission number ako sa imo. Madam, Masahot ako sa spaghetti pababa, pababa daw pababa. Spaghetti pataas. Ay, agay, sakit ang ako nawak. Hindi na ako kapataas, Omar. Omar, muligi ako, Omar. Omar! Na! O, mga tsukot, ha? ano? Yes, mga darling. Ayaw, madam, ayaw. Sabay-sabay tayo. Madam, Omar, sabay ako. madam. Tindog. Ari na, ha? Here tayo, sumakit ang biwa ko. Sumakit ang biwa ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Sumakit ang dibdib ko. Sumakit ang biwa ko. Sex bomb, Omar. Si Omar, si Omar, Omar, Omar. Si Omar, Omar, Iboto. Omar. Madam, Basi ko pwede paki-edit na lang ng spaghetti pababa lang. Ayaw na din pataas sa kitawa ko. Omar, madam, maluoy ka man sa ako. madam, Omar, kung bulagan mo ako, Omar, utun ko ang akon kinabuhi, Omar. Katungod palangga ko ikaw. madam, Omar, ang tinuod, madam. Ang tinuod. paikog ako, Omar, kung hindi ka sa akon. Madam, ayaw ka naghimuha, madam. Wala ka kabalongan sa... Subong lagi na ako nagabatyag sa patuod-tuod nga kalipay, Omar. Omar, palangga lang ako sa gamay. Ikaw na bahala magpadako. Maloy ka, Madam. Omar. Hindi ka ni mahimo, madam. Pagluhod-luhod ako, kag pagluwan-tuwan. Sa kasubo, Omar, kung kumagaling ka sa ako. Madam, ang imong tibak, madam. Nasangit sa akong bakos. Omar, hindi inatibak. Ano naman? Katsay na. Madam, Omar, maluhoy ka palaga alang ako, Omar. madam, patawara gid ako, madam, kaya wala gid ako'y gusto sa imo, ha. Omar, kung wala ka siyang gusto sa akin, ako gusto ko gini ikaw. Gusto ko gini ka, Omar. Gusto ko Madam. gini ang imong balingoy. Gusto ko gini ang imong balingoy, Omar. Madam, Bisan may lapok ina, Omar. Willing ako nga kaguro ni nakagimo na lupi. madam. Omar, Ayaw kinigimo, madam. ako magpatambi sa imong malasay nga pangabuhi, Omar. Ihatag ko ang tanan. Ihatag ko. Dali lang. Nga, may bitbit kang pusil. Amo di, Omar. Amo di, Omar. Madam, Kung hindi ka, madam, ayaw ka na imo, madam. mas maayo nga doon ko, itaya ko. Ay, madam, ayaw. Itaya ko sa kumalag ko. Itaya ko sa kumalag ko. Ayaw, madam, ayaw na imo, madam. Omar, maluoy ka, Omar, ay. Maluoy ka, Omar. Madam, ayaw ka na imo, madam. Nagapangayo ako sa imo, Omar. Nagapakitluoy ako.
nagaligid-ligid ako na ni Umar. Maluoy ka, Umar. Bombay lang ako, Umar, sa makaisa. Mabagay sa... Manglaba. Bombay lang gid ako, Umar, sa makaisa. Siyempre man out subong wala sang gripo. Madam, Umar, itaya ko ni. madam, ayaw, madam. Itaya ko, Umar. Di ko malupok na, madam. Pwede mo kamatay na. Kung malupok hindi na gid ako mapuslan. Ayaw, madam. Ayaw. Ambi ng pusil, madam. Ambi ng pusil. Ihatag ko lang ni sa imo, Umar, ning akon nga pusil. Basta ihatag mo man sa ako ning imong pusil. Madam, ayaw ka na Umar. imuha, madam. Tagaan ko ikaw sa ultimatum, Umar. Ihatag ko ning akon nga pusil sa imo. Basta ihatag mo man sa ako ning imong pusil. Madam, hindi na mahimo, madam. Kung hindi, ang ako niya po sila, Umar, mabuto di mo patay ako. Madam, Pero kanang imong po sila, Umar, mas palipay ako. Umar, madam. Umar, Budlay ni kining akong pusil ang Umar, maigo ka. Umar, maluoy ka. Updi na lang ako, Umar. Madam, Updi, lutuan ko ikaw laswada, wadlaw. madam, hindi gid pwede, madam. Lutuan ta ka laswada, wadlaw, Umar. Madam, hindi gid pwede, madam. Palanggahalang bala ko dong. Hindi gid pwede, madam. Palanggahalang Malagyo ko. gid ako. Malagyo ko. Malagyo ko. Madam. Hindi ka na makapalagyo dire, Umar. Tama di ay. Hindi ka na Nakalak mo lang ni makapalagyo. pultahan pag damay ka. Kung amoy na, kung hindi ka madala sa pakitlo, oy. Pugson ko ikaw. Madam! Ay, Pugson ko ikaw. madam, Pugson ko ikaw kung hindi ka magsugot sa ako, nilkatiron ko ng imong pusil. madam, ayaw, madam. Pari mo, ha? Okay. Okay. Magtago ka na, magtago ka na. Okay. Ayaw. Ayaw, madam, ayaw, madam. Umar, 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 Umar. Umar, Umar, Umar. Patay, ginilkater na po. Liliasok. Sige lang, Mar. Panilkater na lang na, Mar. Wala, may ganun. Na. Amo ko nun ang problema niya subong, Brad. Kaya di man niya basta-basta mabiyaan ng yang ubra. Oo. Ito siyempre, di rin man lang siya kapangita og income. Tapos kag isa pa hambali, madam. Ah. Ano, kaupod naman lang ang iya nga kwata. Yang ginapangita. Hindi na pa. Alam. Hindi natin yung Umar magkuan-kuan. Kalain tanawon. Kalain ni panumdumon. Ngilngig. Alam, may karan. Na. Te, ano na lang kuno daw ang iyang obrahon, Brad? Ikaw. Ano bang dapat niyang himuon, ani? Balik-balik na si Madam sa iya, pandamay. Alangan kami. Paris mo kay madam. Muna yan. Kanaluyaga ni madam. Kami ang Sabagay, ibala Umar. mo niya. Oh. Ara na gyapon sa imong desisyon, Umar. Friendship lang siguro Oo. ginapangita ni Madam Guro, Brad. Siguro. Oh. Migu-miguha lang sana si Madam, Brad. Magmantahan lang. Agontal. Puro antos-antos lang Umar gamaya. Maliliaso na nero. Ang damay ka. Mar! Sige lang, Mar. Ang importante din na nga mabuot ka kay Madam. Ay na ipakita nga
ano ka saya ha. Pintas ka sa iya. pintas ka saya, budlay man na. Baga uyun-uyun lang nga na si Madam. Kasi kung ang pagpalanggan niya ipakita niya sa mo is ano na lang, Ka nga isang bata. bata niya, di ba? May nga na guro. Inspirasyon. Basi ikaw lang siguro gabutang og ng tawag na ba? Mahigko nga Nan, pamensaron. no. Basi ko na malisyoso lang yung mga Na. Sige lang ma, pero kung sa lantaw nimo nga dinigid mayan, nasa mo ang desisyon. Kailangan na nimo din na skin ano man ang maging gusto ni Madam, kung gusto mo naging Magikyas. yan, anytime. May freedom ang kang maghawa din na sa imong ginaubrahan kag mangita sang iba. Yun lang. Digit pareha sa ibang para sa imong natagamtaman din na sa kay Madam. Siguro dako-dako naman kag sweldo din. Gibutang naman May kanya sa allowance ka pa. 70 position. Nan. Nagkartahin ka pa siguro, Uma. Mandamay ka. Sige, Mar. Salamat, Mar, ha, sa imong pag-share sa imong story. And I hope nga